May bisita si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa Isulan, Sultan Kudarat ug General Santos City. Kiniadto sa pagpanghatag og assistance ngadto sa mga mag-uuma ug mananagat nga apektado sa El Nino. Atong sayro ng detalye niini sa live report ni Jess Tony Humamil. Jess? Sara dili mobos sa 100 million pesos nga kantidad sa mga assistance ang gipang-apod-apod ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa mga mag-uuma ug mananagat nga apektado sa El Nino sa Sultan Kudarat ug General Santos City karong adlaw. Gipangunahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang pag-apod-apod ug hinabang ngadto sa mga mag-uuma ug mga nanag-iya og isdaan nga naapektuhan sa tumang kainit epekto sa El Nino sa Provincial Gymnasium sa Isulan, Sultan Kudarat. Gi-turn over sa Pangulo ang 50 million pesos nga kantidad sa cheque isip presidential assistance alang sa mga mag-uuma ug mga nanag-iya og isdaan sa Sultan Kudarat ug 50 million pesos sab nga tabang ang gihatag sa probinsya sa North Cotabato. Bukod pa ito sa tulong na ipapamahagi ng DA na 5,000 pisong ayuda para sa ating mga magsasaka sa ilalim ng Rice Competitive Enhancement Fund or RCEF. Ito, Rice Farmers Financial Assistance. Hindi lamang cash assistance, may binhi, fertilizer, pumping equipment, iba pang makinarya. Megahinsab og 100 million pesos nga tabang ang Department of Social Welfare and Development Region 12 o DSWD-12 alang sa 10,000 beneficiaries allowed sa Assistance to Individual in Crisis Situation o AICS. Doon na sa 5 kakilong bugas ang ipang-apod-apod ngadto sa mga benepisyaryo. Labihan ang pasalamat sa mga benepisyaryo, ilabi pa nga sagad kanila. Pipila na kabulan nga wala nakatanom o nakaharvest, sanglit na uga na ang ilang mga humayan o isdaan. Wala talagang tubig. Malaking tulong sa amin kasi 6 na buwan na wala kaming harvest. Kami po'y nagagalak dahil sa wakas po nabigyan pong pansin ang katulad naming manggagawa o kami na mangingisda. Kami po'y nabigyan ng pansin at nabigyan ng tulong, especially na po ngayon sa panahon ng tagtuyot. Kapin 7,000 ka mga benepisyaryo ang midagsa sa venue. Samtang 3,000 nga benepisyaryo ang wala nakatambong. Hinoon nakatakda ang ihatod sa provincial government ngadto kanila ang maong hinabang. Samtang sa General Santos City, 10,000 ka mag-uuma ug mananagat nga apektado sa El Nino ang nakadawat og tig 5 ka kilo ka bugas ug 10,000 pesos nga financial assistance. Malaki ang ambag ng General Santos City at South Cotabato sa ating food security. Number 1 kayo sa huli ng tuna at export champion pagdating sa pinya. Malaki rin ang produksyon ninyo ng mais at saka ng saging. Hindi lingid sa ating kaalaman ang hamong kinaharap ng ating mga magsasaka at mangingisda. Dulot ng matinding init, sanhi ng El Nino. Kaya ang hakbang na ito ay malaking tulong upang makabawi ang ating mga bayaning nagsusumikap. Sara, matod sa Pangulo ang long-term plan sa mga mag-uuma alang sa aron mapalambo pa ang agrikultura sa lugar mao ang pagpanghatag og farm inputs, makinarya ug ayuda. Ginawag sab sa Pangulo ang mga residente nga makigkoordinar sa LGU sa unsa mang problema sa agrikultura ug hagit sab kini sa mga LGU ang dali kining maaksyonan. Sara. Okay, daghang salamat, Jess Tony Humamil.